Kinsay membro ang mga economical na imong ipang istorya? Daghan ang mga membro pero dili ko makahatag mo kanang figure o mga reliyon sama niya ng nadini sa atong silingan nga no, silingan nato niya, silingan sa loob. Oh. Nama na sila. Kaning mga Orthodox, kining mga sahari sa British. Oh. Apil man na sila, mga Muslim. Anglican. Oh. Kaning United Church of the Philippines. Wato man yung mga apil man sila. Pero kini sila, kani ato mga igsoon nga Muslim, mga igsoon nga Buddhism, mga igsoon nga Protestante, lalaing mga tinuan, kung membro sila sa ecumenical, dili na sabtong nga dili punta mutubag silang atake. Mao nang naumol ang Catholic Faith Defender aron pagtubag sa mga atake sa simbahang Katoliko. Bisag na pa diha oy mga kanang gitawag o mga atake apan napamili ng Yapon ang gugma diha sa atong Ginoo. Sama ko ni San Pedro nga mingon si San Pedro, Ginoo na adunay mga tao dito nga nagsuwid-suwid. Usaw tong gingon sa ni San Pedro nga naghimo po nga dili kauban nato. Dili kauban nato. Unsa may gingon sa Ginoo? Ang dapig kanato dili gayud batok kanato. So kung sila mapilanggaon sa simbahang Katoliko, ato ko silang panggaon sama sa pagbangga sa atong Ginoo. Bisag katong dili kauban nila lahi o relihiyon. Lahi relihiyon pero gagamit gyapon sa pulong sa Ginoo. Unsa may gingon sa Ginoo? Ang dili dapig kanato, batok. Ang dili dapig kanako, batok kayo kanako. So, dili na pwede hapiroso na to na kung mga atake na sa simbahan, mahimo na silang Protestante, dili na to na imoon sa ingon nga atong ilon na kaaway. Kung dili, atong ipatigbabaw ang gugma diha ni Kristo. Kay mo ka na ang gibilin sa atong Ginoo nga higugmaa ang imong kaaway. Kung espirituhanon nga kaaway, kana di na to nahigugmaon kay mo galing kadala ka krus nasa atong atubangan karon ang krus ngano man kini o kinihang usa sa mga hagiban o hinagiban nga mubatok sa espirituhanon nga kaaway. Apan ang hinagiban nga mubatok sa mga atake sa simbahan, ani adire nagtindog kung ikaw nagtindog aron makibatok kung manubak sa mga pangutana sa mga atake sa simbahang Katoliko. Ani ba? Umutana. Bay ba ni? Daghan. Kanang economical. Ano sa ni nagsugod? Dili ko maka-istorya na og kano sa nagsugod, pero kasugod ni siya. Vatican to. Ha? Vatican to, 1962 to 1965. Okay, Vatican to 1962 ngadto sa 1965, no? Muna siya. Muna siya nga ang Ginoo lugway kayo ang iyang paghigugma sa isig katawo. Muna ang Dios nga mahal ipadala niya ang buktong anak. Kaya ron pagluwas sa mga makasala, sama kanimo, sama kanako, kung sama nila nga mga makasasala, nga mga atake sa simbahang Katoliko. Sa atong Ginoo, iyang ipadala aron paglapnag nga nasa pulong sa Ginoo o gisugo nga nasa mga pare. Imingon si San Pablo, Roma 15:16, gihimo ako sa Ginoo nga pare aron magmantala sa pulong sa Ginoo. Kisay magmantala sa pulong sa Ginoo, pare. Mo nang ang Pablo nga isip nga pare iyang ipadayag gyapon ang gugma. Dili gugma
sa imong hinigugma nga asawa, sa imong hinigugma nga kabit, sa imong hinigugma nga unsa pa diha nga hinigugma, kun dili gugma sa isig katawo kung diin kamo magkaaway, magkabingkil. Mingon ang Biblia, kung adunay wala kamoy magsinabtanay, adto kamo sa simbahan aron magpaikay kanila. Oh. Unang ato kong panikamutan nga abrihan ang atong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing pula kini. Apan ato ipabilin nga pula pero puno sa pakigugma. Unang makaigsunan ang kaaway, sama niya, kung sama nimo, higugmaon, isip nga isip katawo o anak sa Diyos. Kaya kitang tanan, anak man sa Diyos, mahimo ra kitang dili anak sa Diyos kung nanata sa kalayo sa impyerno nga naglutaw o nagalangoy-langoy tungod sa atong mga sala, mga gibuhat, labi na mingon ta, ikaw, wanggol, ikaw, buang-buang, ikaw, satanas, ikaw, demonyo, kana mo kana ang sala nga gisalingki usa sa mga gidili sa Ginoo. Muna ang gugma, importante kayo na. Kayo karon awayon ko nimo magpabili na gyapon ang gugma diha kanimo. Ug ako magpabilin diha kanimo nga manghinaot ko nga ikaw magpabilin ang gugma diri kanako isip nga isip katawo. Kanang sa economical, kaya wala man mo ini mga Buddhist, apil mo na Buddhist, Hindus, apil ni mga Islam, wala man mo dawat ni si Kristo nga Diyos. So may mo kasosyanin nila. Ato ba sila mga igsoon o dili? Kung atong talawon, kung wala manggaling sila mga dawat, ilan ang katungod kung wala may dawat. No? Apan sa kaulihan nana, ang Diyos sa nagyapon ang maghukom kung wala manggaling sila may dawat. Ato ba na igsoon? No? Ato gyapon na sila mga igsoon. Mga pinangga yung hinigugma. No? Muna ato sila i-practice na siya. Kung wala na may dawat nga si Kristo Diyos, ato ko nang irespeto ng gihapon. Kay tao man sila. Kay dili man ta makahukom sama sa paghukom sa atong Ginoo. Ang atong paghukom mo ang tawhanon nga paghukom. Kung unsa gayon ang nadiya sa tawhanon nga hukom. Apan kung lagit ng hukom, waylain manghukom niya na dili ako, dili ang pare, dili ang uban nga mga pastor, kundi ulaman ang nadito sa langit, ang Pangulong Pare nga katukod sa Simbahang Katoliko nga mao si Jesucristo nga mobalik dinhi nga maghukom sa mga buhi ug mga minatay. Daghang salamat ug atong yatag sa atong kauban. Okay, thank you Brad sa imong mainindot ng mga tubag sa sa mga lisod po pangutaran Brad Umpak. Okay. So, mo explain lang ko sa decree on ecumenism. Kanang decree on ecumenism, official teaching na simbahan, tungod kay it has been declared in the Council of Vatican II in the year 1962